Yo, what's up? Alan Sanity Podcast. Here we go. Na po kayo another episode, guys. Karon gikan ko sa kaan Cebu. Gikan ko sa Philippines basically. Niadto ko og Cebu, niadto ko og Davao. Ni karon ano ko sa Brisbane. Ako ang bakasyon is about 2 weeks raw ta to. Unya na extend siya kay nagka nagkalabad-labad sa akong ulo. Pero I don't know if ako pa nasoryaan diri nga episode kay kani nga episode mainly about ra gini sa ako ang vacation unsa nahitabo unsay ako ma-share nga na gani. So dugay na kay ko wala naka-upload unya nato yung nabasahan ako ni comment siya ato ni siyang tagaan og praise be kay ni comment jud ba siya ang giingon niya is nganong wa naman kay upload dol. Na memorize na nako tanan nimong gipang istorya wa na kay upload ba. I love her ang iyang ngalan sa kuan si tawag ani Spotify. Ano siya, Len, kanus apa ka mag-post line episode? Ako na lang sa tanan episode. Memorize na niya tanan. So, maghimo tawag episode karon. Nano ko sa Brisbane karon. As you can see, sa hotel room na ko. Gahapon pa ko niland sa kuan, Australia. Unya, tomorrow, balik trabaho na ko. Sakay na pagug bus padong sa kuan. Amo ang town sa akong trabahoan. So, maghimo sa daw episode while napatay oras. Anya, ako lang yung advice no sa tanang mga maminaw ani or sa tanang mga adto sa akong podcast, naman ko'y podcast, Allen Sanity Podcast sa YouTube, search na ninyo, unya sa Spotify. I don't know, ikapila na ni nga episode. Pero niundang lang jud ko ato himo og podcast episodes kay pauli mo ko Philippines. Unya daghan kay kong gikabisihan nga dapat nako buhaton or unsa pa na para mura gani before ko makauli ako sa niya silang asikasuhon para inig uli nako is like wala na kayo koy kuan labad sa ulo. Pero nabali man noon didto man noon ko naglabad sa akong ulo sa Philippines pabalik na diri sa Australia. Pero anyway, I don't think karon ako nasuryaan ani nga episode. Ako lang yung ma-share karon is ako ang vacation. So, nitrabaho pa ko diri sa Australia December 24. Kay napa mo ko'y trabaho ana nga adlaw. Unya, pag human akong trabaho December 24, nilarga ko diretso, sakay ko og bus. Basically, nagpasko ko sa bus diri sa Australia December 25, sakay ko og bus kay ang amo ang town padong ka sa Brisbane kay kuan like 6 hours sa bus. So, ni trabaho ko og December 24, nisakay ko og bus mga December 25 na. Dito ko nagpasko sa bus. Abot ko sa Brisbane niya. Larga ko Brisbane to Singapore, Singapore to Cebu. Naabot ko sa Cebu December 27 sa kadlawon. December 27 sa kadlawon. Unya, ang Brisbane to Singapore is kuan siya like mga 6 hours siguro. 6 to 7 hours. Unya ang Singapore to Cebu is like 3 hours. Nga na. So, pila man na 10 hours all ang flight. Unya na pa na mga layover nga pila guro ka hours. Di mo siya ingon nga grabe jud nga layover. Mga kuan na siguro 2 hours, 3 hours layover lang nga na gani. So, daghan jud kayo nga mga OFW nga mga Pinoy nga di jud sila ganahan moagi og naiya. So ako even if gasto ta gamay moagi ta og kuan. Even if gasto og gamay dili ta moagi og naiya kay mas barato man jud ang Philippine Airlines. Ang problema lang sa Philippine Airlines is moagi jud na sila og naiya. Okay ra siguro if pauli ka sa Cebu, like Australia to naiya. Nga na gani okay ra kay pasulod man ka, wala man kayo labad. Ang problema lang isang pabalik nimo which is ang Philippines to naiya kay daghan kayong masangit diha sa kanang immigration ba. Or even if dili ka masangit sa immigration, masangit ka sa airport kay napuna sila yung mga laglag bala dira unsa pa na ilang mga sindikato nga kana mga gamay lang nga kisi sa imong passport is like wa na tagak na ka diretso may nga na gani.
So ako even if gasto gamay, much better na lang gyud nga moagi jud ka dili jud ka moagi na iya gyud. Ako Cebuano, di jud ko moagi og naiya. Like Australia to Cebu gina ako adritso. Unya pasalamat pud ko kay nice ang mga airport, you know, like nice ang iyang kuan mga facilities, nice ang mga immigration officers nga na gani. Di ra ka kuan nun. Nice ra ang dagan basically nga na gani. Wa ra kay kaproblemahan ba. So mao to, you know, abot na ko sa kanang Cebu. December 27, unya gisugat ko sa akong uyab, gisugat ko sa akong duha ka manghod. Unya giduka ra jud mi tanan ato kay kadlawon na mo ko naabot like alauna na ang kuan. Sorry kay guys, gikalintura isip-on ko, gihilantang isip-on niya. Karon pa jud ko na ulian gamay kay whenever mo uli ko og Philippines, sa sigi og ulan ya sa grabe ka humidity gani sa Philippines gani nga muulan siya nya mo init na sa galit ngana nya mo subawan ka ngana gani mo flu dali ra jud kayo igo ang ako ang health. I don't know nga ano. Pero whenever nga muli ko og Philippines, either hilantanon ko ana or kalinturahon or siponon or ubhon. Like naara jud ana gyud. Pero katong pag last uli na ko pag May 2025, gikalintura jud ko ato og duha or tulo ka adlaw. Kahilantan ko ba nga na bedridden jud ko ato nga time. Nya karon pag uli na pud nako wala ko gikalintura, wala ako naglabad og ulo pero giubo ko og gisip-on ko. Kay ang tagay magud usahay nga kanang nay ice ba mo dyan ay maka subaw gyud ako gyud mo gyud nagtagay mi og kuan kanang tequila lang okay ra kayo. You know, ditso la kuan ba inom ano pero pagbalhin na og beer nga nay ice gani. For example mo ni siya ang Tagayanan no nga na yang ice ba kay malapas na gani sa kanang baso. Nya inom nimo kay maigo na imong ilong sa kanang ice ba. Diha na gyud ko siponon or ubhon. So mo to kadlawon na naabot na mi sa kuan Cebu niya tulog diretso. Pagka next day is nanglaag mi og kuan Ocean Park. Nanglaag mi og Ocean Park or I don't know if nanglaag ba mi og Ocean Park ato or pahuway sa mi kadali. Basta kini kuan adto mi og Ocean Park akong family kaming tanan. You know, gilibrihan ako sila kay you know, kita gani uli good. Ato ako ng mga pasalubong ato at libre sa Ocean Park entrance ato nga na libre kaon, you know. Kay oh good OFW na biya ta pasalamat pud mo pa ato ang way nga magpasalamat pud ta nila ba nga naabot ra ko diri karon tungod ra pud ninyo kanay nga na gani mga style. Tungod ni ninyo mo ni ako ang way nga appreciate nako ang inyong kuan pagtabang nga na muna ni ako ang life karon nga na gani. So mao to picture mo didto akong uyab first time niya sa Ocean Park niya you know lingaw kayo gani mga dagkong isda dito nga na gid. Nya since kuan man to kanang Christmas week medyo busy gid kay daghang tao ba. 27 or 28 to. I think 27 na to. Basta weekend to. Either Sabado or Domingo ingana. Nya mao to nga laglaag mi sa kuan kanang tawag ani seaside ingana. Nya sa Ocean Park is nay nakailan ako. Weird kayo. Akong uyab dili wala na siya idea nga katong nagkaila mi sa akong uyab. Maybe another podcast episode ni siya. Pero wala siya idea nga nakoy page, wala siya idea nga alin sa niti ko ingana ba kay ang pagkailan namo kay anonymous man gud. Nagkaila man gud mi sa Reddit sa akong uyab niya ang Reddit biya kay anonymous ba ya. So wala siya idea nga you know ahay anadi ko'y page di ay nga alin sa niti nga na ba 100 ka 100,000 ka pin ang followers blah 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 whatever. Nya mao to nga ato mi sa Ocean Park you know ngit-ngit gani kay to murag ingani ra gyapon ba kanang murag gani tunnel na sa Ocean Park. May nakailan ako na-comment ganito siya ana siya nga "Dol ikaw si Alin Sanete dol?" Ingana ba. Ito ano po ko, "Oo, ako si Alin Sanete." Nya after ato
wala ra siya nagpa-picture ana, wala ra siya nagkuha, mura ra gani gi-confirm ra niya ba nga, "Ikaw sa Lansanete Tira ano mo to?" Ako, "Oo." Nya lakaw siya. Taod-taod mga 1 minute later ana siya nga, "Dol puwede ko magpa-picture?" Mo to nagpa-picture mi ana, unya akong uyab, first time jud ni niya nga nagkuyog mi nga naay nagpa-picture gani nako gani. So mura gani didto gid siya na-shock nga even if wala na kay ko'y post-post, even if wala na kay ko'y upload-upload, sa una mag-upload ko almost everyday, maghimo kog content, almost 2 videos a day nga na gani, mag-livestream ko sige sa Dota sa una, pandemic era pa gud, mo biya na diha kanang mga 2021, 2022 ingana nga mga panahon ba. Mo gyud na siya ang peak kunuhay nako nga wa jud ko'y pake unsay akong i-post nga na dili na pareha karon ba nga mura na gani kog nakaana na ko ba nga daghan naman kayong vloggers karon, daghan na kayong mga naghimo og mga content unya. I think di na ko ganahan maghimo when everybody is making contents, unya nakabantay ko nga dili na ang ganahan nila nga contents is dili ang ako ang mga panghimuon nga content, murag nakaana ko nga, okay, what's the point nga na mag-upload pa ko or mag-record pa ko contents ingana gani. So mao to nga, even if wala na kay ko i-upload 'no, like almost more than a year na jud kong wala kayo upload, like nag-detox na ko sa social media, ingana nako naa gyapon nakaila gyapon ako gyapon, na gyapon magpa-picture kunuhay ba ingana ba. Do kasi alam sa nitiro picture ta dol ana mo. Nya akong uyab kini dagan siya, like as in nidagan gyud siya ni adto siya sa kilid, tingala ko asa naman 'to, ano ko asa naman ka, mo to ni kuha na siya sa something sa iyang bag dayon, ana-ana dayon siya ba para di siya mo tan-aw gani ingana. So mo to idol na ko siya like, "Asa di ka diay?" Ana siya nga, "Uy kwarta uy, like sikat ni lahi ra jud ning makakuan ta kuyog daw ka ng influencer ba or vlogger ba." Ano ko nga, "Abi wala jud koy ideya nga na po'day nakailan ako diay." Ingani ra gud nga style gud ako ay mo na gid gani akong brand ba like magkalo, itom tanan ingana ba so na jud makaila gyud ako gyud. Unya, mao jud ni ang ako ang I think maong big deal kay nako nga na gyapon nakailan ako kani undang na mo ko kuan kanang himo og content ba ingana ba. Nya mao to laag may Ocean Park, kita siya mga dagkong isda, mga birds, et cetera ingana niya. It's so nice nga napaila-ila na gid nako akong uyab sa akong family. Nga mura gani aware na silang tanan nga kami ngana ba like dili ganang mura gani pareha ng mga stage sa relationship ninyo nga wala pa kaila imong wala wala pati ka napaila-ila sa kuan, akong family or wala pa kaila ako ang family nimo, ingana gani murag ang uban is magtago-tago pa ingana like awkward kayo, mag-post-post sila, restrict nila ang ilang ubang family members kay para dili makita nga nag-uyab-uyab ingana ba. It's so nice nga nag-dinner mi tanan, ya na akong uyab, ingana gani murag kampante na ka ba na peaceful na imong mind ba like mao na gini gyud, mao na gini ang forever ingana gani. Kaya akong edad ron guys, almost malapas na jud ko sa kanang kalendaryo niya wala na ko sa kanang point sa akong life nga puppy love lang niya magbulag na sad, ingana gani like sugod na pud kag uno like, balik na pud kag uno. Ako dai si Allen di ay taga diri, taga dira. Ikaw unsay ngalan nimo, taga-asa man ka, unsay favorite color nimo, unsay favorite food nimo ingana. Unsay, mao ba nice kayo blah, blah. Sugod na pud kag uno if ever wala kaya kanang wala gani kay plano nga magseryoso na sa settle down na ba ingana sa relationship. So ano ko nga, kami akong uyab di jud mi mo-work sa una pero si tawag ana ay compromise ming duha. Hangtod nga nakaana jud mi nga okay mo na gini like nagkasinabot ra mi, chemistry namo is grabe kaayo, magkuyog ming duha, long distance man mi, pag-uli nako is like wala ra gyud nausab gyud. Mao ra gyud gyapon sa long distance ingana. Mas ni grabe pa gani kay duol na jud kay mi ba mahapak na jud ko niya ba kay kantsaw ba kay ko kahibaw jud sa mga followers nako. Kusog jud kay ko magkantsaw gani ingana ba. Di ko kaya sabu ba yuhaw ni ingana ba tumbling kanang mga video nga react-an ako. So karon sa una is like
long distance even karon pagbalik na nako long distance mo ana gani siya nga lamian nimo hapak ko no ana ba lamihin kumuto nimong baba nya katong pagkita namo nga kanang duol na jud gani kayo ganing paak na ko niya mahapak na ko niya sumbag na ko niya nga na mga da saba mga good kantsaw kay ka nga na. So so nice niya moto naglaag mi balik ra gyapon ni balik ra man siya ato sa Davao mga 27 ko naabot sa Cebu niya nibalik siguro siya mga kuan December 30 siguro sa Davao kay dito man siya mag New Year niya. Magpabilin ko mag kuan sa Cebu, mag New Year sa Cebu. Niya wait sa inom sa kape. So mo to tagay, grabing tagay allen ay. Diri sa Australia, di man kay ko moinom good. Whenever nga na ako sa Australia like once a month ra siguro ako makainom kay ako yung gipugnan akong kaugalingon ba nga gusto kong kay manginom ang mga tao diri sa Australia. So ato pugnan natong kaugalingon nga di kita magtagay og maayo kay di ta mapariha ng sayo magka-problema sa liver or whatever nga na gani. So mao to nga tagay jud maayo si Allen Dugay nga di koy kumuhubog gani kay wala man kita inom-inom ni diri ra man ta nakainom og balik diri sa Philippines. Unsa pa to among pagtagayon akong ganahan nga tagayon karon no kay kuha na lang kanang mga tequila kanang something dili gani beer gani. Sa una kay hilig mo jud og beer unya lahi naman kong beer karon if moinom ko kay mura na siya kanang mubukal na siya ba. Mura gani mobalik na gani siya mubula-bula na siya murag acid mo siguro itawag ana. So di ko moinom na akong imnon is like kanang mga Tanduay Select like grabe pila to ka Tanduay Select among na kuan tumba fundador para mga ingana ba tagay fundador tequila mo na ako ang mga tira karon kay kuan naman siya good angkol na gyud ko gyud para ingana gani kulafo wala man siguro kulafo sa Davao kay akong uyab taga Davao man wala man siya kay ilag kulafo fight or wine man siguro naa didto or maybe wala lang jud kay sila inom-inom man didto. So mo na ako ang tira ng mga kulafo ingana nya si tagay ang Allen dugay mahubog kay wala met inom-inom so mura gani fresh pa kayo ang kuhan ba tinae ba ingana ba. Nya mo to nagkita mi nilang Brett og ni Jade kay dugay naman jud ko siging ganahang mouli niya. Dili gani mi magkakita gani nila gani kay sometimes mouli ko sa Cebu mo diretso na ko sa probinsya sa Alegria kay taga Alegria man ko. Nga kanang Alegria naa ra na dapit sa kanang Mualbual, Badjan, Alegria kanang mga south na sila ba. Gikan mo kuan Karkar, Barili, ana Dumanhog, nya maabot mo sa Badjan ana Mualbual, Badjan, Alegria. Taga Alegria ako. Malabuyok ingana diretso pa mo maabot mo ka ng Sambuan, Santander, Uslob. Ingana nya diri na siya dapit sa kanang side sa Negros, sa Cebu, Negros ingana niya south. Mo na siya diha ako ang probinsya. So before ko niadto Alegria ana jud ko magkita ta ninyo kay dugay na jud kitang kuan kanang sige ra kog uli nya di ta magkita ba karon magkita na jud ta nya do pagkita namo kay upaw man ko guys wala mo koy buhok ana ko nga guys moadto kog Ayala ako sa ihatod akong gihatod ang akong uyab sa airport una nya to kog Ayala ana ko nga magpa-upaw sa ako kay taas-taas naman akong buhok ato like napoy natubo ba pero di gyud ingon nga kanang upaw gani mo to like naglingkod ko sa kanang barbershop sa Ayala sa Ubos kagisan ko nila kagis may tawag na sir ako sir kagis lang ko sir ano siya nga sige sir mo to kagisan nila og kanang blade ba dako kayo kanang mirror gani ana ko nga nara ko diri picture ko nara ko diri ni Jade ug ni Brett picturean ko nila ako ikaw ni ana sila ana ko nga ako na kaya ta sila kaya ta subuan nga nagpaupaw pa man mo to pagkita namo do ako taas man ko no like di man ko ingon nga kanang grabe ka taas pero akong height is average lang gid siya ba. Like naa siguro ko sa mga 5'4" ingana nga taas ba. Di ko siya ingon nga kanang mubo gani. Pero grabe taasa nila like 6 footer na mo tos Brett. Si Jade kay mga
5'6", 5'7" ang ana siguro ni ako like, "Do, unsa man taon ni mura man kog unano ani magtapad ninyo." Himoto laag may Ayala kadali. Picture-picture mo didto, adto mi kuan, Abacá Baking Company ngawan mig panihapon didto, nya tagas ka sila gyud. Finally nakita na jud mi gyud. You know, hopefully pohon, taas-taas ako uli. Maybe kanang mas taas-taas pa among bonding pero lisod man gud kaayo nga 2 weeks ra ko mouli unya mabulag pa gani ako ang mura gani schedule like na ko'y family, naa pa ko'y mga papeles nga OFW nga kanang mura gani adtuon dito sa opisina ingana ba. Kuwag sa akong uyab, adto pa kog Davao moto kuan paghuman namo kita na lang Brett, si Brett kay giigangan man guys kay ga-hoodie man siya ba niya. Igang na siguro kay to ipaningot ng buang paghuman og pangaon. Gikan pa sig gym ana siya nga, "Sige Len ari sa mi usay mag-uli og sayo kay napo koy asikasuhon po didto." Moto ako nga, "Sige." Nya niuli nako og kuan, Alegria ato pagkabuntag. Adto mi Alegria nya yun na, kita nimong Cebu, like mura gyapong porma, mura gyapong nagka-traffic nagmaayo, grabe. May gani kay kadlawon mi ni gikan ato uli sa south dito sa Alegria kay pagbalik nako sa kuan, Alegria to Cebu is na traffic gyud mi diha sa kanang may San Fernando dapit sa Carcar San Fernando kanang sangat man na sangat man na dira unsa ng barangay dira ay nga inuok ko ang baha do tarungan na ninyo dira ay unsa namang tawo na dira oy. Ang baha 'no, dili ka siya ingon nga taas jud ang baha nga pila na nga kilometro nga baha nga mura ganing sapa na gyud na imong labngan ba nga baha. Ang baha is like maagian ra siya og mga dagkong truck ingana maagian ra siya og mga sakyanan pero ang nakabara dira is kanang mga motor. Kaya once nga maabot na sila sa baba gani sa kanang baha na, is di naman sila mo lusong. Dito ra man sila magpundo sa kanang mura gani baybay ba ngana gani. Dito ra sila magpundo nya unsa man ako nga, kamuro gyud naka-traffic gyud kay magtindog ra mo dira any pang-parking inyong mga motor dira. Nagkadaghan ng motor, nagkaagi na kay mag-cutting gyud man ang motor biya para makaapas sila ba. Sige nang daghan ang mga motor, nahimo namong block dira sa kanang kalsada kay di mo manglabang sa baha. Ang katong ganahan na late gyud ko sa akong airport pa Cebu to Davao ato kay niulan og ka-late niya nabaha ba niya ang mga motor kay naa gyud sila didto sa kilid gyud. Nagahulat sila nga mahuman. Like unsa may gahulat ninyo taon dira guys nga sige pa mang taligsik, sige pang ulan-ulan, nya kanang baha imagine if sige ka ang baha tungod sa ulan. Sige ka ulan-ulan, sige ka taligsik, magpundo ra gyud na siya sige ang tubig dira nya sige mag-ulan mag-tendency nga maggrabe pa na nga na gani. Nagkadaghan mo dira basically ang left and right nga kalsada is puno siya og motor niya. So amo sa pag-agi namo mga sakyanan nga black man, you know? Gihimo man nilang sandbag ang ilang mga motor ingana ba. So wa jud na late jud ko jud. Tiway ako ang ticket pa Davao to Cebu ato pero may gani na atong kuan naa si uncle nga ano siyang gilibrihan ko niyang ticket ba kay nasakay man mi nila gud. Gilibrihan kog ticket ni uncle nga ako na lang ilis atong ticket ni Molen ingana ba. So yun dude, DPWH in the Philippines kanang mga local government dira wa gyud na sila pake ana daw. You know if naay mga late sa mga airport, naay mga late sa traffic ngani ngana, wa na sila pake ana, you know? Wa sila pake nga ayuhon na nila mga baha dira unsa pa na dira like mawala para nila no is like daira na sila dira ma-late na sila sa airport ay mawala na bitaw na sila madagayan karon murag karong adlaw no ay ra kay naninuguna-huna guys. Mawala ra ng baha. Ingana gani. Like balewala ra tanan ba, okey balewala lang niya. Kami ani sa among ticket namo kamo bayad ato, ana ba. Sa among plane ticket namo, na-late lang gyud mi tungod aning kuan jud, inyong kalsada diri mobaha nga di ninyo ayuhon, ngana. Nya mao to na mao na siya ang katong pabalik nako sa Alegria from Alegria to Cebu. Pero katong pagkita namo nilang Brett ug ni Jade, Cebu to Alegria, you know, sakyanan gud mi. Nabot na ko sa Alegria, it's like
Na dito ako ang kuan, mga barkada, ako ang mga homies ba, ako mga uncle, tiguang na sila, mga kuan na idara na gyud, kaana ko nga diri jud ko nagdako sa una, kani gyud sila akong kuyog, mao jud ni gyud katong tambay nga mga panahon ako, mao jud na silang kuyuga jud akong kauban diri jud, ingana ba. Nya mag-reminisce ra ko kagud, kani gyud diri mao jud ni kaning tagaya, kaning tambayanan, kaning mga ingani ana, pero mao lagi ni kay instead nga mag-jam ko, lisod kaayo kay akong lawas ba di na matunga gani akong schedule is like kay pila ra ko kaadlaw diri sa Alegria, celebrate lang og New Year pero inighuman ani moadto na po og Davao kay pailaila ko sa akong uyab didto ingana ba. So, after ato nag-New Year sa Alegria, adto mi kuan, adto mi sa falls, Cambais Falls, kay kanang Cambais Falls yuta man na sa akong mga kaluluhan, ka-antihan, kaparentihan, silang mama, papa, yuta na nilang papa, lola, nilang auntie, uncle, like kanang Cambais Falls guys. Wa ta kay bawo magbalay ta diha pohon, yung nama mi yuta dara. Nya mo to, laglaag gamay gud. After ato ni adto ko sa kuan kanang balik na ko sa Alegria to Cebu. Nya mo na to na traffic na may na tiway ako ang ticket. Unya karon pa Davao na ko. Unya first time ako ni sa Davao pod. Nga nakuyawan ko ba nga ipailaila ko sa akong uyab gani dito sa iyahang kuan side na pod kay human naman siya pailailan nako sa akong side like guys mo na akong uyab, taga Davao ni siya. Nya ako na pod like awkward kayo kay mo ni si Allen gikan Australia. Nya first time nako sa Davao. Actually mingaw kayo pag abot nako didto. January 3 man ko naabot dito gabii. Nya mingaw kayo siya. Wala kayo I think kuan lang gid to kanang holiday lang gid siya nga kamingaw ba. Di man siguro nga to if kuan dili holiday pero pag abot nako mingaw kayo. Kuan kayong karsada. Ang problema lang gyud pag abot namo ang nasakyan ng mga taxi kay grabe ka agresibo sa kalsada. I think nakatama siguro to siya pero sakay mi ato di pa jud ta to ang taxi. Mura gani sa lain ta to nga tawo ba niya. Dito na lang mi nisakay kay murag I don't know kuan mo kasi siya kanang aggressive kasi siya. Mao to pag kuan kanang sakay na namo niana din tong kuan taxi driver nga asa mo padong sir? Nya ako kay first time na ako sa Davao. So niana ra ko nga si akong uyab ang kuan sir kabalo asa mi padong. Murag mo ako putong sayop nga nung niingon ko ato kay the time nga pagkahibaw niya nga dili ko taga diri mura gani di ni siya sa taga diri so di ni siya kahibaw asa ko moagi like wala siya pakif diri ko moagi dira ko moagi para mataas ang ilahang gasto ba meter gani ngana. Ako uyab gani sulod naman sa taxi na napa ko'y maleta ba gitabangan ako siya butang sa maleta sa kanang layo sa taxi. Nga na siya nga, "Asa mo sir?" Ano ko nga, akong uyab ang kuan sir, kabalo ana akong pangutanon. Yung motor sulod dayon. Din ko nga, "Babe asa daw ta? Asa daw ta adto?" Ana akong uyab nga, Avida Towers ni Amiya. Ana ba ni nasuko siya kay murag ginig gipadungog-dungog siya pa nga. Buanga ko no like mo pa daw ni ang iyang kinaunhan nga pasahero niya Avida ra ara gani. Like Avida ra. Padungog-dungog siya ba. Dili kami ang istoryaan, mag-istorya siya siyang kaugalingon ba para makadungog mi. Like sus mga ana gani like first time nga sakay ni Avida ra nga na sumoto like grabe ka siya makapadagan daw kusugayo nya mo brake nga kana ganing matangtang na ka sa imong bangko inig brake ba nga ana ba nya if naay mo sulod mo singit kay iyahang i-down ang kanang bintana kay iyang syagitan ba nga sa ka daw say problema nimo nga ana gani maka ana ka nawala gud akong mood at first pag landing is like mura ganing
Excited gyud ko first time sa Davao, smile-smile ko balik nindota diri boy, ingana ba. Pero tungod ato nga driver 'no, nawala akong mood. Like ako ang type sa note akong giana ba nga nawala ako ang mood, nya akong gipabasa sa akong uyab, ngana nya mo to like gikumot niya akong kamot, gikumot niya akong kamot. Kaya di naman jud ko mostorya, like tanaw ra jud ko ano lami ay naog diri ay, lami kay naog diri nga taxi gyud. Daw nya makita nimo kinahanglan mo ko'y Google Maps, makita jud nimo nga naay agianan nga nindot, pero didto gyud siya i-purpose gyud niya nga kanang layo-layo gyud iyang tuyukan ba, ingana ba. Kaana ko nga, lami ay naog diri nga taxi ay, samok mo ganitohan na. Mura gyud siya nakatira gyud kay as in guba jud ana ko nga even if first impression nako ni sa Davao 'no, mo pa'y pag-landing nako di gyud nako ni like I know nga dili gyud ni ngani ang taga Davao, dili ngani ang tanan nga taga Davao, kadto ra gyud siyang tawhana gyud. Like grabeha lagi aggressive gyud siya nahimo ko, "Unsa man ka?" Like ihunong niya ang taxi, iyahang inaog ang kanang bintana, anya iyaha yung anaon ba, anaon gani niya gani, iniistoryaan niya, nya ako nga, pusilan man ta ani diri oy, ingani niya or maybe if sa Cebu 'to 'no, buhaton din nimo Cebu, magsumbagay gyud siguro mo or mapusilan jud siguro kay ingana, kay wa ta kahibaw sa mga tao ba, so mura gani sa Cebu mahadlok jud ka kay mahadlok mo ka makig-areglo or makig-argument sa mga tao, makigsumpaki sa mga tao kay mahadlok ka nga nabada sila pusil ba, ingana gani like mapusilan ka dira, ingana ba. Pero sa Davao I think ang kadto siya nga driver siguro 'no is mura gani, wala may pinatyanay diri, wala may kuanay diri, so sumbagay ta o ana gani. Ay nga if naka Cebu 'no like di jud na nimo mabukat gyud. Kita kag away dira, dunggaban jud ka dira diretso gyud. Imo man busingit din na siya dep sigdain na lang na good lagi nga ana gani. Sa Cebu if singit ka, singit ra boss. Nya padayon kasi mong pipip ra ka na pip, pipip ana ra ka niya mo 'no. Road rage averted. Pipip ra ka ana, mo na to siya. I think I don't know, maybe first impression ra to. Nya mo to pag-abot namo 'no, Avida Towers mi. Anya laglag pa mi ato mi kuan Abriza, namalit mi og grocery sa Gmall. Nya kuan kanang pag-adto namo Abriza natoy katong murag modeling siguro to, January 4, January 5 na yung mga models nangadto. Nya kita mi ni kuan, kinsa ko 'to nga content creator ay katong never katong mo ana ba, never fucking never katong mo for never gani, Sherwin ba, Sherwinables ingana nakita na mo sa katong model-model nga event. Nya naa na akong uyab nga ingana jud ang mga influencers diri babe, like dili sila duolon, walay moduol nga magpa-picture nila, dili pareha sa Cebu ba katong kita nga halos every kuan kanang makaila nimo is like magpa-picture nimo or kuan nimo kanang moduol jud nimo, diri kay murag wala lang para sa mga taga Davao nga ana is kuan influencer na sikat like sagdaan ra nila. So mo to ana ko nga, kuyawa diri 'no, so wa jud nakailan ako diri di ay. So mo to like ang Alin Sanity brand, kalo ingani ingana suot, gilaroy-laroy gid siya, ana ko wala man jud kailan ako siguro diri, mo to ana ra. Pag-abot na mo sa New Balance sa Abriza kay magpalit lagi mi kanang couple shoes ba. Pag-abot na mo dito sa Abriza, New Balance, nananaw mi og kanang sapatos, so ninaan ko nga niduol man namo 'tong mura gani kanang tawag ani ay, tawag ana kanang retail kanang siya gyud na-assign diha agad. Nagud siya kanang New Balance nga kuan. Ano ko nga, "Sir, namoy size ani nga kuan mo ni iyang size akong uyab, nya mo ni ako ang size." Nya mo to like wala ra nonchalant ra tanan. It's like, "Oh sige sir, ako nang tanawon dito sir, basig naa pa sir, blah blah blah," ingana niya.
Sorry, ana rin mismo uyab mga date-date ra gud mi kunuhay like kani babe oh, kuyawa ni nice yung sapatos nga mo. Nya naay ni sulod nga mga kuan kanang people good. Nya sige silag tan-aw nako. Sige silag kuan tan-aw ba ano mo. Kailan siguro ni sila nako ana ko ba niya ana ko sa uyab babe. Sige silag tan-aw nako. Kay wa man jud ni tan-aw nako gyud sa Davao nga na ba. So mao to pagbalik na sa kadtong nagkuha sa sapatos sa mga sukod ana siya nga, "Ma'am, vlogger din na si sir ma'am." Kay bayoton siya gamay. Vlogger na si mag-vlog-vlog din na si sir. Kaya ana ba niya akong uyab dito is like ningisi na niya wala na siya nitubag ba like ana murag ang hunahuna sa akong uyab ato is like, "Shit ay like kinsa may giingon ini like asa man kadto siguro mga tawhana siguro." So mo to ang nonchalant nga nagkuha sa sapatos sa ganina nga naana ra siya nga, sige sir, ma'am ako na tan-awon if naa ba may available ani didto balik lang ko ano." Karon is like, "Ma'am, vlogger na si sir." Like duol na kay kanako, "Sir, duol na kay kanako." Ana gani like, "Vlogger ma'am, vlogger na si sir." Mag-vlog-vlog din na si sir. Di mo to like sukod na sakto na ana like sige na siya smile, sige na siya gaana baga, kanang sukdan na din niya sir, ma'am, sukdan na diha kay vlogger mo kaya ka ana ba. Like duol na kay kanamo ganina layo man kay ganina pero karon is like Philippine responsibility o area of responsibility naman ka. Mo to ana ko nga, "Sige kana na sir, bayaran namo." Niya. Mo to ana siya nga, sige sir dili sa counter." Pag-abot nako sa counter na po ni Dool kato nakaila siguro nako ba nga niingon niya nga vlogger man na siya nga na po. Mo to ana siya nga, "Sir kung pwede mi magpa-picture nimo?" Sa Davao na ni ha. Ani ko, wala gyud problema na sir." Nya ana ang magpa-picture diha kay katong kauban nila. Ana siya nga, "Uy dong, halina diri dong, pa-picture na ta sa imong idol." Nya di man siya moduol, mo to akong gikamay ano, "Do, ali diri do, picture ta." Mo to duol din siya, picture mahalin sa nitibod. Na awkward kayo akong uyab, wala dyan ni luklok na dito sa kanang kuan ba like, shit na po nagkaila ni Allen, like ana gani. So mo to picture na bayad, welcoming na kay itong buang. "Sir, salamat kay sir, thank you for blah blah blah, whatever yung gipag-ingon didto." So mo to nagawas din ko. Ako ganang gikuha din ako ko uyab, dala ng bagong sapatos nga pinalit. "Tara na babe." Ana siya nga, napad siya di Quiapo nakaila ni sa Davao di ay. Tuan ko nga, ikaw bitaw gaingon bitaw nga dili kay duulon diri ang mga kuan. So mo to, uli na pud mi, anya, the next day, mo to nag-date-date ra gud mi the whole day. Ano, date-date as a LDR couple would do. The next day though, nagluto siya og breakfast, anya, kuan kanang tawag ani unsang utong adlaw January 6 mo siguro to or January 5 ba. Luto siya breakfast natulog pa ko. Nya mo to ngaon mi nga ana nya ako'y nanghugas. Nya paghuman na mo kaon, pag maghugas tanan, tulog ko balik. Unya sa Avida Towers sa Davao among gistayhan nga hotel, naa mi sa 20th floor. Ang pinakataas nga floor sa kani nga hotel, mao na siya pinakataas nga floor 'no, naa mi dira. Moto natulog na mi, ako nakatulog jud ko balik gyud kay gainom ako kog tambal nga kanang para sa sip-on gani. I don't know ngano pero gidukaon jud ko ingana ba giduka ko. Moto natulog ko balik. Unya akong uyab is like nara gud sa tapad nako sa katre gud, nagkuhan siya, phone ra lang, TikTok, ana siya, nagipukaw ko niya. Like, "Babe, kalinog." Nya mo to ano ko, like ang alin do ga-boxer ngana niya. Wala ko nagkalo like upaw ko kaayo gud ngana. Pukaw ko niya, "Babe, babe kalinog." Moto pagtan-aw nako sa kanang suga, ang suga kay dili man kanang nadikit ra gani ang suga ingana ang suga kay maggabitay ba. So ang suga is ganaana na like chandelier gani siya. Ganaana na ang suga ano, pag mata nako ano ko nga, "Shit kalinog yun ni."
Mo to bangon dayon ko, wa na ko nagsuot og boxer oy ngani nga na ang gikuskuha ra nako no isang kay 20th floor man gud niya grabe kay ang swing ba nga na gani. I think if naka sa ubos siguro is dili gyud siya kanang ma-feel gud gyapon nimo pero lahi ra jud ang kanang swing nga naa ka sa taas ba, nga na gani. So mo to like ang uyog jud is like, holy shit nya makita na mo gani mo ang Avida Towers, daghan na jud kay siyang cracks gyud. Like mosulod ka didto kay daghan na kayong gilinog katong pag-past linog ba, daghan na kay siya mga liki-liki niya like ilaha lang gipang band-aid lang nila didto nga na ba. So pagpukaw na nako like, "Babe, galinog." Nonchalant ra kayo, ana gud akong uyab, if wala pa ka diri nos di jud ko munaog. Since naa man ko dito ni ako mo jud niingon niya nga, "Naog na ta ba, tara na, naog ta." Kay atas 20th floor, mura man gud gyapon ipa-evacuate ra man gud gyapon mo ana. So manaog na lang ta, ako manaog ta. So moto, siya is very nonchalant ang akong uyab. Like, nag-ana na ko sa door no, ako nang giana bang hali na diri, gawas na diri. Ako nang gunitan ang door, nana na ko ang yawi sa room ug ang phone nako. Ali na diri gawas na ta. Nga na ga-boxer ang alin. Magkani ako ang boxer kay kanang murag short ba. Boxer short gani, dili siya ingon nga boxer brief nga makita ko na imong kigol god nga na kato siya is like nagyapon siya murag gyapon siya short pero fit good kaayo nga na ba. Nya mo tunawag na ta. Paggawas na namo ana siya nga la ako ang sinilas. Ako, "Sa man sinilas nimo kuha na dira like padung na ko sapot ba." "Wait sa akong sinilas." Mo to kuha na sinilas niya like ya kayo na uyog-uyog na gud ning building gud. Ako nga, "Unsa pa may nalimtan nimo?" Ano na siya nga, "Wala na." Sa mo tinawag na mi adto na mi sa fire exit. Ang ubang tao gidaganay, ang ubang tao gipaningot, daganay like kanang panic jud kayo ba, ano like, ana gani kayo gani. Unya, pag-abot na namo sa fire exit, ang fire exit biya kay ang uban biya kay wala biya na sila kanang doorknob ba. If push ra biya na sila kanang itulod na gud nimo gud nya indi na naka-speakers kuan, nay uban nga fire exit nga wala sila doorknob. Like di na nimo siya abri gani. So mo to pag-abot namo sa fire exit ako sang giabrihan kay in case ug napa ni siya nalimtan, dili mi sirad-an gani. Sa mo to pag-abot na sa fire exit ana siya ginalock na nimo. Isirad-an nimo ang door sa kanang room. Ano ko nga, "Oh, ang yawi ako naa diri lakaw." Mo to like gangisi ra gyud siya tanan nya ako is like pagdali na dara kay you know wala ta kahibaw gud. Ano siya "Talawana pod nimo oy." Ano ko nga, "Babe, naa tas pinakataas oh, grabe na kay ng swing oh, unsa man ka?" Mo to. Pag-abot na namo sa lower ground, like kanang sa lobby na gud asa ang master station kuno ay ba kanang magtapok ang tanang mga evacuees ba. Nagkuan pa jud kanang niadto mo kog Ross Night Market ato na ako gi-upload ato pagkagabii. Nya kaning linog nahitabo na siya pagka next day na pagkabuntag. Nay ni comment didto sa kanang picture nga, "Dol, ikaw rin nasa Avida kaning nasa lobby." Unya dugyot yung kay kong naong guys. As in haggard kayo. Wala ko nagkalo niya insecure biya ko ani akong pagkaupaw biya kay binuangan ra biya ta sige ani atong pagkaupaw nga na ba. So mo to naka-boxer pa gyud ko, dugyot kayo ako sinina is like diretso-diretso ako kay bawo gani nabali ba kay kuan to, nabali ba kay ato kong pagsuot sa akong sinina. So mo to like pagbasa nako sa comment niya, "Dol ikaw ni na diri sa lobby sa kanang Avida Towers." Ano ko, "Shit babe, awa na nakaila na pud nako diri." Gana ra jud ko jud like patyaw like like ay ko ninyo tanawa guys kay mo na gyud ni ang pinaka-low sa tanang low nako nga ako ang appearance ko no hay ba nga na gani. Ako insecurity like mo na jud siya ako ang pinaka-lowest guys. Ay ko ninyo tanawa please. Ay ko ninyo picture kay ako insecurities nga na ba. So mo to after 1 hour ilaham jud na inspection nun like wa pa nga leaky diri, wala na ba'y kuan. Kaya hindi ko maglinog kay basig naa pa ni mga aftershocks nga na. So ayun, saka may balik. Nya mura ra walay nahitabo.
Murag walay linog nga nahitabo, ngana. So, before ko niuli sa Philippines nakaana jud ko nga asa siguro ko maka-experience og linog ani, either sa Cebu or sa Davao. So, sa Cebu wala ko naka-experience og linog, dito na ko naka-experience sa Davao niya sa 20th floor pa jud, pinakauyog sa tanang uyog. Ingana, unya na-meet na nako iyang kuan family, nakaana sila. At first is hadlok jud kay ko, like shit unsa guro akong kuan kay Bisaya lahi ra man gud ang kuan mga istinoryaan sa taga Cebu ug taga Davao. Kay ang hilanat sa Davao is kalintura man, kanang sa Cebu is like hilantanon, gihilantan ko. Sa Davao is gikalintura ko, ngana ba ang hilanat. Unya mo to pag-meet na nako sa iyang family, gatuo jud sila og di ko kahibaw mo Bisaya, kay lahi ra man jud ng impression nila if kahibaw ka mo Bisaya kay once nga like first first meet gani, first duol ba is like, "Uy dong," ana ba, ako is kuan ra jud kanang gatuo sila nga di ko kahibaw mo Bisaya kay 'pag first nga lamanon nako ingana gani hug or something is like gatuo sila English speaker ko. Gatuo sila English speaker ko. Nya 'pag ingon na ni kuan sa akong uyab nga taga Cebu ra man gud na siya, gikan siya Australia pero taga Cebu siya. Ana sila nga, "Ay Bisaya di ay ni?" Ay klaro ani, "Ay Bisaya di ay ni?" Ana sila ba ako, "Bisaya ra man ko te." Unya pagstorya na nako sugod ana sila nga, "Mas Bisaya pa mo, Bisayaan ni Bisaya jud ka dong." Ana sila, "Bisaya jud ka, taga Cebu jud ka." Nya ang amuang restaurant nga giadtoan ana ko nga, "Mo ni akong trabaho dito te, kanang magluto-luto pud ingani ba." Mo to pag abot nako Cebu ako jud gipangita kana jud mga Bisaya jud nga kuan, kanang mga Bisayang manok, nga na utan Bisaya, nya na kuwan to iyahang cousin, ana sila nga, "Unsa nang utan?" Ano, "Unsay utan?" Nga na pud iyang kuan, auntie nga, Bisaya jud kay kuan man ang ang utan gud gulay ba, Bisayang gulay ngana ba, law-oy. Law-oy na siya diri. Tanan ko nga, wala may utan diri ay gulay diri inyo ha, kuyawa diri no. So mo to mga ingana, anya, yeah, it was the best. Nagdala kog prutas pabalik sa kuan kanang Cebu. Unya, yeah, mura jud ni akong problema whenever nga mouli ko sa Philippines is siponon, ubhon, or hilantanon, kalinturahon, ingana jud. But it was good. Niadto mi sa Davao, na may yuta akong uyab didto. So, if ever kaluyan sa Ginoo makatukod mig balay didto this year hopefully, you know. Kay mas nindot man gyud ang magtukod ka og own na lang nga balay kaysa adto ka ng mga subdivision gani. Kay subdivision kung unsay porma anamo na gyud na imong patukod nga porma jud, ingana ba. If na kay kaugalingon nga balay is maka-customize man jud ka nga mao ni ang porma sa balay, mao ni siya'y diri dapit ang kuan bedroom, mao ni siya mga ingani ana, you know. Di siya uniform sa ubang mga balay ba, ingana gani. So mo to hopefully, kay nakaanam jud ko nga if ever magbalay ko 'no, mas ganahan ko magbalay sa Davao dito sa place akong uyab kay kuan man gud siya kanang even if city siya, duol siya sa city, is mura gyapon siyang probinsya style ba ang iyang kamingaw gani, ingana ba. If didto ka sa Cebu, even if naa ka sa Talisay 'no, taga Talisay mo namang balay sa Talisay is like city gyapon siya didto, traffic, daghang tao, ingana ba. Nya maglisod kag sakay sa kanang public transportation, ingani, ingana. So sa dito sa Davao, sa balay sa akong kanang yuta sa akong uyab, taga Toril man siya. Even if dili siya ingon nga kanang city man siya, like na sila mga Gaisano, ingana gud sa Toril, na sila mga Jollibee, ingana. Pero mingaw siya niya
duol ra pud siya sa kanang downtown nga Davao ba. Nya ana gud to sila iyang mga amiga kay naato mamig-bar. Naa iyang mga amiga nga, unsa may first impression nimo diri sa Davao? Ana ko nga, less traffic diri, nya dili siya igang. Ana sila nga, "Ha? Less traffic? Ka-traffic na ani." Ana ko nga, "Guys, wa pa jud mo ka-experience og traffic sa Cebu. Talisay pa lang daan, you know, like Karkar pa lang daan, San Fernando, Naga, Minglanilla kana dira traffic na maagi pa kag Basak, Pardo, you know, Mambaling, moagi pa ka dira, traffic na dira. Moadto ka sa Santo Niño, if busy kayo, if may mga unsa pa na mga event, sangit kay diha sa Kulon, traffic na dira sometimes, you know, dira sa Tabuan, traffic na dira asa pa ka dirang dapita, traffic, you know, abot ka dito kuan, Jones, Mango, traffic, abot nimo dito sa pa na dira, Gururdo, patong ka Ayala, traffic na po na dira, asa pa na mga abot ka dito sa SM, sa City, sa Mandawi, traffic na po ka dito, you know, like, lahi ra jud ng traffic sa Davao, sa Cebu, guys. Kung mas less traffic diri sa Davao gid. Like, if maka-experience siguro mo traffic sa Cebu, no, kuan jud mo, makaana jud mo nga, hala ka traffic diri, ay, daghang tawo Cebu gud. Kasagaran mga taga Leyte, taga Bohol, taga Negros, moadto og Cebu, dira mag-eskwela, dira magtrabaho, dira magpuyo. So, you know, mingaw ra ng Cebu if Holy Week siguro or kanang Pasko kanang maguli na mga tao ba. Pero kuan everyday life, everyday like every weekdays, traffic in Cebu gid. So I guess mao to ang ako ang kuan kanang muro to akong maingon ani nga episode. Napa ko'y upcoming episode pero more on OFW man ni siya, pero I don't know if kuan ba ni ninyo. Maybe ganahan siguro mo maminaw pero I don't know, more on mga papeles ni sa OFW kanang mga OWA, overseas welfare, whatever ng mga workers, mga DMW, Department of Migrant Workers, kanang mga OWA, OAC, you know, kanang mga need nimo para maka-exit ka sa Philippines. I don't know if ganahan ba mo maminaw ana pero muna siya akong nasangit didto. Unya, ako na yung na realize karon pag uli nako sa Philippines is thankful ra jud ko nga mao na ni ang sitwasyon sa akong life karon. Ang gitagaan ko og opportunity unya mo po niyang kuan kanang murag thankful ra ko nga na-appreciate nako maayo ako ang sitwasyon sa life karon. Ingana gani nga wala pa ko'y anak nga gibuhi. You know, wala jud ko nakapabuntis sa akong mga relationships sa una, ingana ba kay I guess mura gid na usa sa mga maka-setback nimo gamay if kanang makaanak gani ka. Muna siya one of the setbacks kay of course if makaanak ka na gasto man jud na, di ba? Ang tanan nimong savings mapadong jud na sa mga hospital, gatas, diaper, unsa pa na kanya. Ma-force gani ka og trabaho para mabuhi mo or mabuhi ang anak ninyo. Ingana ba so wala kay kuan choice, di na ka dapat maghulat pa og mga agency para maka-abroad, para makakuha kag experience para maka-abroad. Need ka mo trabaho dayon para except siguro if na kay daghang kwarta nga mura gani na kay parents nga mo hatag ninyo og pang-diaper, panggatas para sa inyong anak. Pero if wala jud kay laing saligan, ikaw ra jud, mo jud na siya setback ang kanang makaanak. Anya mura gani okay mangita ta og trabaho right now kay wala na tay pangpalit og gatas, ingana ba. So thankful ra ko nga tanan akong mga akong gi-save ako ang kwarta kuno ba ana ba para sa mga future
plans nga maabot. Unya na-realize nako unsa jud ay kalisod ang mo abroad. Dili ingon nga kanang kuan, unsa kalisod ang mularga. Na-realize nako ba nga unsa kalisod mohawa sa Philippines para mangitag trabaho sa other countries. Ingana gani, like sayon ra siguro if mo travel ka sa other countries para magbakasyon ka. Kay pila ra man na ka kuan, pila ra man na ka semana imong bakasyon or pila ka days imong bakasyon. Pero if mo abroad ka as an OFW is like lisod jud siya niya kuan kay katong sa una ako kay student visa man gud to niya mura ganing pagtan-aw lang student visa ra ka di na ka mas pangutan-on maayo sa immigration, di na ka pangayuan og daghang papeles ingana. Pero karon nga OFW na jud ko, like worker na jud ko ba kay working visa na man gud ko diri sa Australia. Dito na ko na-realize nga alisuda jud ay buhawa diri sa Philippines para mangitag tarong nga kinabuhi oy. Ingana ba dito na ko na-realize. So every time nga mouli ko sa Philippines, ganahan ko kay kuan gud maka-jam na pud ka, maka-bonding na pud ka sa imong friends and family. Pero ma-realize pud nimo nga wa jay kuan diri sa Philippines, way future diri ba. Like di gyud ako makita ang akong kwarta diri. Bisag unsaon nimo start sa sugod, maglisuron jud gani ka. If magkalisod ka sa Philippines, lisod kaayo magkalisod sa Philippines kay lisuron pa kag maayo. Ingana gani. Lisod kay magkalisod diri sa Philippines, I mean didto sa Philippines, kay mas lisuron pa gyapon kag maayo. Lisod na gani kay ka, nagkalisod na ka, lisuron pa jud ka. Ingana ba? Kung ado, grabe man niya ingana gani. So, mo to siya ko experience. And I think diri ra mahuman na to ang podcast episode, guys. Hopefully napa koyo more episodes nga upcoming. I don't know unsa pa ko ipongsulti. Pero I think ganahan pa ko mag-share og mga stories sa akong pag-uli. Kanya kani lang sa siya nga ako ang kuan i-post. And thank you for listening. Thank you for watching. Ako rin yung advice ninyo is kuan, good luck sa inyong future. If na may ganahan pangutanan ako, pangutanan lang ko. I'm very down to earth, guys. Katuo siguro mo hilas kay ko, no? Pero maybe more gina impression ngayon yung makita na ko maybe. Pero Allen Sanity will be Allen Sanity, guys. More to siya. Thank you for watching. Bye-bye.